Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Gidukwas ako na eh. Good morning! Day 2 in Thailand! Aw, mga mangho diha nga outfit kayo. Outfit. Di, outfit siya. Mama is ready. Wala lagi Nangihi na. itong nag-ano. And the whole street sa gabi, ang dami niyang kainan ba. Nice. And we are ready to go to the Grand Palace. Yun yung activity natin today. Dito na po kami, punta kami. This is the Grand Palace or Palace of the King. So ito ang ating i-explore today. Mainit na siya, pero Kerry Bells, ang ganda. Ha? Straight. Yan, nakapasok na kami. And super nice. Ano po siya, for tourist, 500 baht yung entrance fee. Kahit tanan. Lagi. Ay, gabi kainit. Uwi na tayo. Char lang. Punta pa kaming Wat-Po.
Oh, 100 ra po ilang ina ni dere. In fairness, same ram price. Oh, maka-overwhelm. Uy, daghan ka ayo. Ganahan kayo, mga bling-bling. Cute lagi. Yan ko na, tiwala na siya tayo. Hi, titas. Nasa ano kami ngayon? Platinum Mall. Punta kami doon sa Arico, sa food court. Nakaka-overwhelm kasi ang daming choices dito. Dari para magsamboy tayo. Kaniron pa dong gyud ni sa dai ugma na lang ta magwat po. Dami. Ah, daghan jud dai siya choice. Korea ay Yes. Japanese out Thai Kailangan ko diri kay di samo. lagi. 100 baht. Lami SKFC. Hindi lagi. Di pa siya ano. Oh my god, ito lang. Rare. Kuan polo? Mushimanju. Mushimanju. Tanaw, science pool. Ito cute sa rose. Arta day? Oo. Ay, agi pa. Oh, lami kayo. Libog na. Overwhelming kaayo, no? Kani ay lami sa siya day. Okay. Kana day murag lami pero murag. Oh, sige. Ako kay. Ha? Ano naman? Ano sa'yo nakitaan? Wala na. Ano na? Coconut pancake. Siya gluten, no? Wala, ay nanis dayo. Ako lamian kay ko. Lami aon. Wala lagi siya, mingaw lagi siya. Mura siya naihumba day. Set. Naman sa ina ni dayo. Namina na ba? Set lang. Powders, mama. Di kayo nakubet ang noodles dahil these days. Lamisod to ni siya. Crispy pork rice. Hello. Napo diri oh. O, lahi na siya kani. Natagam ko rin nagtaon bitaw kog duck dito dahil gikabuhi ra kayo. Lain o ka lang. Ito ang waffle sa dami kita na. Tom yum. Kani sa dayo lami kita na day ay kanang Hainanese ba? Ah, binoang. Ito. Day, ganahan ko diri day kay mukhaan ko ani ay minced pork. Ay na. Pangita, basta nakiganahan mo, magkuhan mo ginyo ha. Kay Nangtas Food Court. Yan. Na. So, how it works, kailangan mo kumuha ng card doon. And then you can also top this up
Pwede ka mag-top up and then if sobra, pwede ding magpa-refund. Cool. Ay, bayad lang card. Kain. Dili. Kung magpa... So na. Oh, 200 ang sulod. Pwede ka magpa-top up niya. Kung man, balik na po niya refund. Napailain Sila Yeah. proud eh. Yudon. Mga unta. Japanese food in here. Lagi. Ingat pa ko di ko mag-Vietnamese food niya. Hindi kaya natagas na sa Japanese food. Pwede ko kanya. So cute, right? For Anna. Nag-wait pa mi sa among mga kauban. Asa na mi sila nangihi. Basta kami sa 100 baht na shop. Mga inhaler. Kumot? Kanang peppermint nga pa na. Ay, oo. A few moments later. Kanang sa muhit daw ang bagyo. One eternity later. Okay, amazing kayo siya dahil. Tapos inday. Tutaj też ładnie patrzą. Jakby stąd. Nasa dito rin ang kanyang spot. A few moments later. Busy na din. Dito kami sa St.
Central World. Ari sa rin makita ni Tomog. Kumot siya day. Done at Central World. Uwi na kami.